Amen. Higugmao na mga amahan, ako nagapasalamat nga kami nagkatigam diri nga sa among panimalay. Ta Lord, gihan mo kami sa among tagsatag sa kinabuhi. Ug Lord, i-bless mo ang bagong tuig karon Lord, unta walay mga kakuliat, mga disgrasya, ug ipatigbabaw ang gugma. Kini ako ang ginaampo pinagin Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Tinutugikan sa balaang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawos sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea,
Sa panahon nga ni Hari sa Herodes, unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem. Hikan sa sidlakan o nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy nahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubong niini dito sa sidlakan. Ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya nahimutang. Ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pare o mga magtutulog sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man natawo ang Mesiyas, sila mitubag. Lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem, sa yuta sa Juda. Dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Juda. Kay migikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigong nga gitago og iyang nasayran gikan kanila. Ang untok nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem. O giingnan, lakaw kamo, pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako ug musimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Ang mao gihapong bituon nga nakita nila dito sa sidlakan. Ug naguna kini kanila hantud nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutagan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, ipahimatlugan unan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kinudlo gikan sa balaang Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Unya, may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon. Nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo pamaoy mahimong hari sa mga Hudyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini dito sa sidlakan, ug moanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man matawo ang Mesiyas, sila mitubag. Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta.
ikaw Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untok nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangita ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplagan na ninyo siya, kay baloa ako, aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya, nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon, nga nakita nila dito sa sidlakan, ug naguna kini kanila hantod nga miabot kini ug mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayos sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sa sila kanyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimangutnan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa numauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Siguro no, nadungog naman ato ang pulong sa Dios karon. Kung kinsa tong willing na mo hatag o sharing sa iya ang base sa nasabtan sa atong mga binasa karon. Siguro atong sugdan. Hola, maring kuan. Ikaw pre. Alat-alat. Kana ay pastoron. Bala ito. Ano sa na day? May hapon na itong tanano. Siguro sa itong Ebanghelyo na pasabot na po sa kanina sa sa itong nagsimba kanina. Karong adlaw magid ang Epipani. So sa ato pa ang paghalad or paghatag og gasa ngadto sa atong Ginoo. Ilabi na gyud sa tulo ka mga mago nga example dito sa ato ang pagbasa nga atong i-base po sa ato ang generasyon karon sa atong atong masinati no muhatag kita og mga ug natay mga kalihukan ilabi na gyud sa Christmas nagid ang pagbinaloy no pagbinaloy sa murag exchanging gift ba nga na ang nahitabo tungod sa kuan po dito sa gospel sa pag-anak sa atong Ginoo nga gitagaan niya gasa no sa dito sa gasa nga gihatag sa tulo ka mga hari bibigyan gyud kayo nga to ang ginahimo sa atong
simbahan nga naay kanang insinso, no? So maghalag ta og misa ang pare lagi insinso atong makita unya sa atong Ginoo nga si Jesus Christ nga gihalaran hangtod karon nga atong makita o masinatin ato diya sa atong santos nga misa mo gina ang pinaka uyukan, no, sa atong pagtuo nga kailangan kita mo hatag o atensyon sa atong matag usa nga kagalingon, no, kay kanang misa mo na ang gasa nga para sa tuwa nga muna siya ang gihatag sa Ginoo nga pagkaon sa atong espiritu nga bahin. Kay dili ta mo tambong sa anak nga mga kasaulugan sa matag Domingo o sa atong pang sisisi sa atong Catholic Catechism kanang ato yung murag baylo sa atong Katoliko. Dako kitag mahimong sala. So muna nga maningkamot kita nga muhatag kitag panahon sa matag Domingo or ilabi na karon sa atong ginahimo pero man ni kauras sa atong kinabuhi na dili na mata makahimo ani og ang espiritu nato muhawa na sa atong lawas, di ba? So muna nga manikamot kita sa atong material nga paningkamot sa kalibutanon nga mabuhi ta unya maningkamot po ta nga mabuhi po ang atong espiritu dili patay kay mubiya na sa itong lawas nga di na ito pagkanon sa pulong sa Ginoo mahimo nga wala nagibili ang atong pagpaningkamot. So siguro sa ato ang gospel karon dako po nagagit sa atong matag usa unsa ato ang himuon nga makahatag po nato og kuan sa atong kagalingon bahagit nga pagpaningkamot. So kaya itong inahimo maningkamot ta, no, bisan gamay lang ta pero maningkamot gihapon ta nga magpadayon. No, kay basin pa dahil ang uban nga wala pa mo hatag og panahon sa sunod mo hatag na po panahon. So kita padayon lang kita kaya ang Ginoo manggod nagingon manggod nga og kinsa katong magpadayon makabaton sa kinabuhing dayon. So padayon kita nga kita nga nakasugod na ang uban nga wala pa magpadayon musabay na lang po sila sa ato og magpadayon ta basin niya og napoy mahitabo putong sa gospel nagingon nga ang maulahi mahiuna unya ang mahiuna maulahi. So kita nga nahiuna na muna nga maningkamot lang kita usaon na to nga makapadayon ta sa ato ang paghimo ani. O kato lang siguro akong ipaambit o may hapon na tong tanan. So, paano mag-gete? Ganit. So, anak ko alam, naturo na nato ni kay Akyaw na rin ni Bobby God. Dito lang po nagkuha, puting na nakuha ko dito sa duha ka bahin sa batasan sa tao. Kung diin sa batasan sa mga mago mo nga sila ang mga tao nga mapausanon o ang batasan ni Haring Herodes dito to nabutang sa batasan sa kanang mapahitason or kanang dalo basa ko sa dalo ba na term dalo sa gahom kay basin to katong tulo ka mago makinaadbano na sila
dito napakita gid sila og pagpaubos tungod sa ilahang gihimo nga pagsunod sa gituon nga kung diin dito na tao si Jesus Christ. So dito wala to sila nagpaubos to maski pa na sila yung mga gahom. Okay, katong kan Herodes na po, maski tuod og hari na siya, nangita gihapon siya og way nga dili siya malapuan tungod sa pagkahibalo niya nga naay matawo nga amoy muharik sa kalibutan. So, dalo dito siya. Ang ako lang diri, unta, naata sa dito sa batasan sa kalibutan na to, nga sa batasan sa mga katong tulo ka hari nga mo itong mga mago nga tulo. Kana ka siguro rin ako taso. Mari. Ang akong tang i-share no, na kuha na ni Kidsok o bahin sa pagkataon ni Ari Nilus. Siya yung kinaya o sa atong panahon karon dino sa atong panahon karon pati di man gyud nato malilong sa atong usap sa atong panggobyerno karon nga kung dili ka gusto mopulihan sa lain nga dili nimo gusto nga mopuli sa imong poder, so mangita jud kag way nga buhaton mo ang tanan aron ang imong gusto nga mopuli sa imo kadtong tao nga imong gusto kay aron dili maburgal ang atong mga tinguhan nila siguro. So karong panahon na agi na lagi ng panahon karon. Tama gyud ang sa unang panahon nga nasulat si Haring Herodes o katong sa iyang pagkamapaytas kundi gusto mapulihan siya sa iyang pagkahari. So kana ang sir nadugang ako sa panigso no kay pag mamao gid mi og kanang panahon nga i-share. Awag na sulti o ulog na. Ang ako lang ma-share na katong sa kuha man ta sa Epipanya ron no. Isa ni ka pahinumdum sa atong pagtuo. Nga ang atong pagtuo usa ka panaw. Usahay dili komportable o dili po dili hayay ato ang kinabuhi o dili usahay gihapsay makasidati po taglibaong sa ato ang kinabuhi o ang sa matuod na pagsimba mo to ang paghalad sa atong kinabuhi o katong sa verse 12 gani kato ngagi sila sa lain nga dalan ako ang mga reflection lang ato kay siguro na diri sila giyagian lahi sila nga tawag na sila katong mga kuan kapulian sa ilang sarili so nakita naman sila si Jesus Christ gikwato ang bituon gisunda so ginilahin ako sila dalan para siguro kana na-enlighten naman nilang mind kana mabago na pud sila dalahi na pud nadala din ang kuan lang Hindi lang ko mag-mic yung orang doon. Guniti tayo, kay ko sunod. May hapon sa tanan, no? So, try lang kay di pa tanad-an eh. So, di man kita mga kuan o dili na to testingan. So, murag mao man ni ang katong panahon sa katong tulo ka hari nga si Melchor, Gaspar og si Baltasar. Nga. Nga ni pangita nila si Jesus Christ no ang ilang kining ning paghalad nila pagsimba sa paghatag nila nahalad sila og kining sa to ning insinso ay blawan sa to blawan sinso og mira. So ang hagit nato sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon kung paano ta mahisama sa tulo ka hari nga unsa pud atong maihalad ngadto sa Dios. So dili lang sa ingon sa kining sa bahandi nga sa panahon sa atong pag-alaga dili lang sa ingon ana kundi ang atong matinud-anon nga kasing-kasing kung paano ta mahimong putli ang atong kasing-kasing sa pag-alagad sa iyaha ang pagkamatinud-anon kay dili pod baya enough jud nga mag-alagad lang ta mosimba ta sa iyaha nya
sa atong kasing-kasing di ay dili ta putli sa atong isig katawo kay kung unsa ba atong treatment sa atong isig katawo mao pud baya na ang atong pag ano sa Ginoo. So mao na atong paningkamutan nga kung unsa pud ang atong mahimong gasa ngadto sa Dios. So mao lang to kay mura ikaw na pud di. Mahimong putli ang atong kasing-kasing nga mahialan na to ngadto kaniya. Dili pa jud ko. Gapo bitag ito kanang magkuan. Makuhatag ka. Dili mo gud ta murag dili gyud ta mahantod sa hantod kung dili na to i-try kay kung dili na to testingan og bukang atong baba so dili takom ra gyud siya permanently. Mas magod, mas gwapo magod og kanang muhatag. Oh, murag isa-isa jud kay Ito ang kinagulingong verse po base sa verses nga. Bisa ka tungkol sa ka-verse nga asa ta. masking gamay lang. Nga ano po nga siya. Pagkadugayan masanay naman na, masanay na ka. Basta ka to lang. Mapagawas. Kay lain pad baya na kanang gusto ka mo paambit niya, dili mabukay mong baba, pagabot sa balay maana jud ka. Sus ganun am jud ko kay. Lami na jud kayo istorya ba, pero sige sunod na lang bawi na lang ko ani. Murag ano ba? Isod kay mas maayo man jud tong kanang ano ma voice out jud nimo. Labi na kinasing-kasing ano. So paningkamutan nato kay para sa sunod mas dili lang isa duha kundi mas maayo kung kita tanan. Amagya to, Oo. tama kita siya. Oo. Ay, ang importante Paningkamutan nato nga kita raman no. Wala may ano. Kwan gyud kanang di kita mo gamit og kanang siya ato ako kitang tanan mo kitang rin tanan. ang gamito. Mm. So, pag dami kayo gwapo pa minahon. Buhi kayo ba? Kasi ila do. Sa Inat. kamera ta pero maayo gwapo man. Malayon ta akong katahon ang ama namo. Pagday ko nang imo
mga announcement. Ang sunod din sa bed. Pero dili ko kasunod tayo. Wala ka ko sa Domingo. Sunod na po. Pero mo. Oo naman ka lang. Pwede po sa ikman. Last week pwede raman. Wala mo siya rin. Kasi labi nga, nag-chat mo to sila. Sa 17 ko to. 17 mo to. Katong kuwan sa Alas 3. Pizza City mo to. Naglugmaong amahan, ako nagapasalamat nga kami nakatapos ni ining amo ang grouping o na daghan mig nakatunan Lord God. Unta ma-enlighten pa among mga una-una o sa sunod daghan na pud mag-sharing. Nagpasalamat pud maayo nga nagyahin pud mo sa panahon karon nga nagtapok ta diri aron pagambitan ang ebanghelyo. Kining tanan akong ipasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ano to, may long one pe? May mga natulak